Pebrero 27, hubad sa natawhan, Migi. Unsa man po'y hubad aning mga natawo aning Pebrero 27. Okay, si. Kung ikaw natawo sa Pebrero 27, kugihan ka, daghang malipay sa imuhang mga higala og imong mga ginikanan og mga igsuon kay naaman say imuhang talent nga kuan makalingaw. Ug ikaw usab sa puton di gyud ka magbali-bali. Unya ikaw dugay kang maulian kay taas man sad ka garbo. Ikaw kun manarbaho ka arang kang kapinangga sa imuhang amo. Unya ikaw daghan kaayo kag plano sa imong kinabuhi. Gusto kang mo abroad kay ang imuhang priority ang imong mga ginikanan ug maigsuon nga makatabang ka nga makaeskwela imong maigsuon pati pa imong mga pag-umangkon. Ug ikaw naa kay plano nga mag-chat kag mga foreigner. Sulayi kay wata kahibaw sa ato ang kapalaran. Ug para gyud ka dihang dapita, para gyud ta. Ug ikaw daghan pa kaayong mga trials nga moabot sa imong kinabuhi. Maunay imong meaning hubad sa Pebrero 27 KC. Salamat Migi kay natawo man jud ko sa Pebrero 27 ug sa mga parehas nako nga natawo sa Pebrero 27. Ayo intawag kalimot sa pagtan-aw ani nga video, makatabang gyud ni nato giya lamdag sa ato ang ugma. Inya i-like ang video, inya i-share and subscribe. Salamat.